Dako, iriyahan dali. Apa balay dia nak? Go guning balaya god. Silbi ni ana. Balay ba kana bisig buhatan ng mga milagro ba? Atong eh. Balik ko sa daghan kay ginamos dito sa merkado. Ilaw ka na nimong mga ero. Man na, oy. Kami na kayo makasiban tanang ginamos. Mayabas ka dito mang ba. Mara kita ni ang kuha. May ni biyabasa kay dahang vitamins. Ehe sa ero. Ehe sa kabaw. Ang una-una pa dahil ka anak. Ang sakit na sugar ka na. Ay, saging. Ayo. Ano? Hala. Sige. Tulog ka, anak. Ay, mga tayo na. Ayuda. Ay, bobe. Oh. Oy, Wow. Kap. Ayo. Kap. Mayong to, Kap. Oh, mayong udto sad. Halo ka. Pila man mo ka buok dress balay? Wow. Duha rami ka buo, Kap. Marami ka po eh. Yay, ayuda na dyan. Dako-dako dyan ayuda kay duharap ta. So ayo. Naon sa nagutang mo murag na kayuda kanang lawasa murag magna kayuda. Oh. Nangutana ko pila makabuk dali duham dai mo kabuk ko mo hinlo ana inyong gawas. Oh my god. Ana inyong mga kilid-kilid o nga perte na ng pagkalibuna. Unsa may gamit ana mga lawas? Unsa gamit ana mga buktona ninyo? Sige ra mo buyo diha sa inyong suod. Oh, Moro lagi ari ni mo diri, Kap. Sus, kap abay man ako ayuda imong alang dala. pag-arre na ko dire mura man ka nang taguanan sa mga takas ba. Kating libuna. Pag abot na wala, perting paggatag lang agi. Kaunsa? Napay iro ng mga maluris. Panghugas, Kap. Kay Oh. mapay pag gumana mo kaon, Kap. Ba naglalaya. Hugas, wala problema ng hugas. Agpang pag-olimpio, restog karan ninyo, oh. Napay trapal, wag na ninyo, gi. Oh? Kap init, si kayo, Kap. Init yung tao, ka-cloudy, no? Pagkahilasa ko ninyo, murag mo, mga puti kayo, bugan. Moro dyan lagi ari ni mo diri, Kap. Mga saba ka Ay, na mo. natural. Amuam ning balay. Anyuhan ng balay. Anyuhan ng balay, tinood. Ako may amahan res barangay. Abi, natural, sa yaw-yawan kita mo. Sa may Para- gusto nimo kap patawag ka na mo sa barangay? Ah, yate Kamo ra. kung dayon imong barangay? Ha? Mo ari ra mo kag mga saba gud. Natural. Kinahanglan ba yaw-yawan ka may dara ninyo? Sa usa pa man mo malimpyo siguro og yaw-yawan mo. Istorya lang hinay kap alam palabay da diskurso. Naunsa man sa kakap nga. Ano lang mo? Kay bawo biya ka, Kap. Bisik kay mo sa akong panginabuhi, Ay, Kap. so- Nangadto pa biya mig. Ay kung Bye-bye. ilara ng bisi-bisi. Kung makaligo pa mo, makahigda pa mo, makakaon pa mo, di na busy. Ang taong busy, di na makahigda, di na makaligo, di na makakaon. Dili ing ana ang lawas sa taong busy. Ha? Diba kap bago kang i-file og kuan? Wala ko ning file. Bisig ikay ko i-file hapin halublak. Mao di ay. Hindi magapangasaba kay wala ni Nuda? file di ay. Oh, oh, bisig asa ni pamutang napay sus. Oh. Sus. Kurya gaba, babae ang namuyo. Karteng pagkugawa. Masig na mo limpyo dito sa inyo, Kap. Sabi sa mga tanod. Pareo na akong tanod kaya para hiloton sa inyong buko-buko. Tama. Oh, Palampason kap, palampason na mo. Oh, yan human bukbukon mga tong mga tanod. Kay natoy lingon kay tong mga batuta ato gip bayabas to god. Sa mentawan mo eh. Malimpyo ra niya, Oh, Kap. dapat lang. Unsa naguntaon mo? Manglimpyo ran. Yan mo. Pastilan. Gamitan na yung lawas pag malimpyo di siya jikaon. Jighiga. Di manglimpyo to. Mga baboy, oh, dapat lang. Usa pa mo manglimpyo og yaw-yawan. Ay, galain ang panahon. Oh, galain ang panahon. Mauwanan ta, may lantan. Jesus! Kinang lawasa, mahadlok, may lantan. Ya na ba imong barangay ra ba nimo kap? Oh. Kuwag tambal nya mo hilang mi. Ano ko itong matong barangay ang tambal? Ang tambal na sil center, walas barangay. Oh, doon ra man na. Oh, iya goal. Unya, Kap. O may lantan mi. Oh, Unya, mga hospital mi. Oh. Natungod sa imong sugo. Unya, Ay. muhatag kag para bayad. Sogo. Ano gutong sogo? Dapat alimpyoan ninyo diha ano gutong og di mo ganahan mo limpyo, bahala mo. Uod na lay kuwang ang inyong balay. Bahala mo diha. Oh, nasan? Mao din ni kalimpyo. Tawag-tawag kinsa ni katawag na unsa men taon oy. Naniguang lang mo sa tawag-tawag. Hindi ay. Minsan mi kapito na. So, kapoy mo. Kumbaga sa din ang negro ni Balik mo. ka diri kaya pa limpyo dauban ko ning balayan na lang. Susunod. Amo maning balay, Kap. Ako'y labot og inyo na. Susunod lamang ka ng imo kap.
Balik ka dire kay Tinatamputar ng kapitan. buwan sa liog niya. Nagsalik kay wa man day mo file di ay. Okay, nagbalik anak dire, magsingisi dayon na inig ko ana, eleksyon na. Oh, nya laman lamano, nya yung talikod alcohol. Bugiro kayo na iyang kuan di ay kanang yung mga project diha wa jud nakadimao ng Nawa, tanan na. ipasimintong babaw pag-abot sa ubos. Kuan Dago king bato. Nya katunga na pod, siminto na pod. o gani. Napaiyahang tinisan katunga ang Tunga rang ato. katunga. What? Kadimao. Ano pa CCTV? Ang CCTV sa dosay gamit. Daghang kay krimen ni tabo wa jud. Kay murag kuan na maguro na, duaan na maguro na giana diha. Kana imong na kay basi balikon ta to diri. Manglimpyo ko ari ko pa mo kubus ka.